ka, love. Pwede manglapu ka diri. Muadto ta sa balay ni Paring Ali lab atong tong invite sa atong kasal kay ba ang mga suod kay to nako. Tara na, love na. Ana. Mo nam siguro ni direk. Ayo. Ay lab. Ay ko sila ko kay ako kung dito si Paring. Sige, love. Pre. Pre Ali. Ayo. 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 Pre. Uy, pre! Uy, Ito na! may buntag dia, pre. Ikaw mo lagi din eh! Ako? May lain pang parang Kung gwapo. ko dito, pre, kibanto ko, pre! Oh, sige, sige, pre. Dali, dali, pre. Pasti Ang istoryahan, importante, pre. Sige, sige, sige! Abot-abot lang tani pare laba kay. Gawas naman to ron. Gaya, love. Uy, dagan kay glamok. Nagti ko labo. Pre, pre! Uy, pre. Mas may adlaw dia, pre. Naamay kay gwapong prinsesang ko yun! Mao na nung dan pre nga ni ari ko pre kay hapit nang gud mo kasal pre nya. Kasal? Kasal pre. Invite ton ka na mo pre. Sus, salamat yun. Hinumdum juga na ko, pre. Hindi mo ka malimot sa itong mga panaad, pre, no? Wala pre. Ila-ila di mo pre. Mo din akong love si paring Ali day love. Si Maria, diyan. Maria? Mane kung pangasaw unon dia. Sus, kabiya. Maria. Pre. Oh, Maria. Mana pre. Wiin na siya pre. Wiin na siya. Ya kay. Ari siya, doy. Tapad ko, Maria. Pwede ka dari pre. Ka pre. Saan ka pre? Uy. Sapa pre. Paano ba yan? Asa man na pre nga. Ano asa ko bunit adto sab ka. Dili man, pre. Atong panaad sa una sa mga batanon pa ta, sa mga ulitaw pa ta, pre. Nga kung unsay imo, mao si ako, Unsay magkaon mo, magkaon ako. Sa asawa nimo asa. Binuang na mo ka pre. Ikaw ing na imuha sa ni. Dili, pre. Suko na pa, no? Ako ara ni pre. Sorry ka, pre, sorry ka. Dahil sa totong mga saad pre. Sorry ka, pre. Tanda nga na sana, pre. Sige naman sa kag. Ah. Suya sa pre no. Suya ko, pre. Pre, mo lagi to pre. O sige, pre. May ano, pre, kay kanang. Ano sa mga pizza nyo? Pizza kuan pre. Sa to pizza kanila. Pizza Mars 32. 32! Kana! Libre ka na pre. Ulipin ko na, pre. Sakto kayo pre. Timing nga, pre. Nasi, pre, tulit so. Oy pre. Pre. Kaya, pre. Oy pre. Ayaw ko to niyo, pre. Ato pre. Ato ni pre. Uy darling. Ganina ako pinangita nimo kaya ang ato ang photographer o videographer na to. Andam na kay para sa tong prenup karong kasal na to karong February 30. Ano sabi kanya? Pre, kaya sa tamo na kay mag-prenup na mi ha? Pre ba? Oh, no. Pre ba? Lamat yan, pre. Unsa man ni, pre? Akong asaha pre. Dani. Tulit. Gusto na rin lagi. Pumot sa hukog ni mo, pre. Oh, no.